Maayong buntag ug malipayong adlaw igpapahulay. Good morning. Good morning. Again, we miss Lovely today. Yes, kay medyo naa siya sakit. Lovely, so you get well, okay? soon. Lovely Get better. dear. And karon nga buntag bless kay tano kay nakamatag gyud ta og sa gyapon gi-bless ta sa We're always Ginoo. blessed. Bugnaw ang kabuntagon. Unya na. Ganan pakitiko ko pero kalibaya, right? Naatay ka nang ma-reflect ba natay mga pamalandong nga atong Interesting kini kani siya nato paminaw. Sige, okay. Nakay pamalandong nga karon kabuntagon wing. Ayaw mahayi ang imong kahimtang. Ayaw pasagding maguol ang imong dughan. Kay unsa man ang imong kapalaran pagbuot na siya sa kahitasan. Wow. Sumpay, no? Sumpay. Busa kalimte ang problema, ang kaguol ikatawa. Kay ang kaguol ikatawa, bisan walay sulod ang bulsa, magpagwapa, Amen. ayaw pagpaila. Wow. Mao na sunod ikaw da. Pwede na yun. Kamu nga naminaw karon, pwede mo mag-send og inyong mga pagpamalandong sa kabuntagon. Yes. I-send na siya sa Facebook page. Or i-text. Pwede po siya i-text. Pwede po niyo gamiton ang hashtag pamalandong sa kabuntagon sa panimbaya sa kabuntagon. Ug among basahon ang inyong mga reflections for today and for the week para pod ma-appreciate nato kung unsa atong nahitabo sa tibuok nga semana sa atong kinabuhi ug mapasalamatan nato ang Ginoo sa iyang kaayo natong tanan. That's right. Sa sunod wing ikaw ha ang imong pamalandong. Share your thoughts, Wing. Oo. Kay kanang lahom nga Bisaya. Okay. Tama ka sa ni Charmaine. Okay. Magpagwapa ayaw pagpaila. Walang walay sulod imong bulsa, ayaw kabalaka. Well, Ikaw ba na sa balag Dili- saging basta labi? Amen. dili pod mabalaka ang atong mga viewers sud kay magpadayon ang atong Bible trivia. Although gatang sila karon, but since wala pa namo na preparar, no? Later sa tangi ang pangutana, unang pangutana mo sa tutok padayon. Anyway, sa katong mga kayaglaan namo mga kapaglaom nga wala pa na-claim sa inyong prizes, you know where to claim your prize. Dili lang sa atong istasyon na himutang sa 3rd floor. SPUC Building, South Philippines Union Conference, Upper Carmen, Cagayan, New York City. Og pahibala ang inyong mga hinugugma nga sila nagpabiling importante sa inyong kinabuhi. Pinaagi sa pag-greet kanila sa mga numbers nga naka-flash sa atong mga screens. Kung doon na mo yung mga higala o pamilya abroad, wag tanga ang ilang mga kamingaw kaguol. Ipapaabot ang ilahang mga inyong mga greetings o mga positibong balita dinhi sa atong sulod sa sakop sa Mindanao. Sa makanunay among ug atong ginakalipay ang matag adlaw Sabado, busa kanunay atong pasalamatan ang buhing Dios sa paghatag kanato niini. Dinhi pasundayag ang mga talento sa atong mga kabatanunan. Mukanta sila unya, nindot kayo ni paminawon, inigmata nimo sa kabuntagon, pukawon jud ka, pinagi sa haranas kabuntagon. Ug unya, atangin ninyo ang atong Bible trivia aron maka-receive kamo og mga nindot nato nga mga t-shirt. And before that, ready na ang atong Bible trivia. Ang first nato nga question for today. Okay. What was the name of Saul's son? Kinsa to ngalan sa anak ni King Saul? King Saul. Okay, tawag na sa mga numbers nga naka-flash sa inyong mga screen. Ug unya mga kahigalaan, atong diskubrihon ang sekreto sa usa ka celebrity makeup artist. Atong paminawon ang kinabuhi ni Barney Aguilar, ang current nga makeup artist sa Showtime, ASAP, and all the other shows. Wow. sa mga big station diri sa Pilipinas. O Okay. kunya na yun po. Tangi po ang atong Bible trivia nga duha ka question pa unya og ang mga good morning pastor atong kauban kaysa atong kaubanda sa good morning pastor. Unya, sa dili maduga ni Charm, atong hinabion si Pastor Rudy Jimenez ug ato siyang pangutanon, i-share niya ang iyang kaalam, ang iyang kahibalo bahin sa Holy Trinity. Ato nang atangan, unya sa Good Morning Pastor. Busa duyugi kami sa bagong Sabado nga dunay dala nga bagong paglaom dinhi lamang sa Panimaya sa Kabuntagon.